Sugod karong adlaw, dunay ubang mga pampublikong sakyanan ang kinahanglang moagi sa mga diversion roads tungod sa gipahigayong road rehabilitation project sa Sergio Osmeña Boulevard nga giimplementar sa DPWH Central Visayas. Si Situm Operations Chief Jonathan Tumulak ni abiso sa katawhan nga kung mahimo, mobiya og sayo sa inyong mga panimalay aron malikayan ang traffic sa lugar diin dunay road construction. Butyag ni Tumulak nga ang mga PUJs nga dunay route number nga 12I o kadtong padung sa SM City Cebu nga gikan sa Barangay Labangon ug 03Q PUJs nga gikan sa Barangay Mabolo dili sa mahimong makaagi sa Kabahog Street. Giklaro sab sa Sitom nga ang mga pribadong sakyanan nga paingon sa Mandawi City mahimong moagi sa Sergio Osmeña Boulevard sanglit ang northbound lane abli alang sa traffic. Samtang ang mga sakyanan gikan sa Mandawi City side sa North Reclamation Area kinahanglang muliko sa tuo paingon sa Aboitiz Football Field ug muliko pawala paingon sa Lugarta Street sa dili pa muliko patuo sa F. Kabahog Street o Kaohsiung Street. Samtang ang mga truck nga mosud sa Cebu International Port moagi sa Lugarta Street, muliko pawala sa Kabahog Street, moagi sa Sergio Osmeña Boulevard dayon mosud sa Pantalan. Kauban nato karon si DPWH Central Visayas spokesperson Marie Mignon Niliama. Ma'am Niliama, hangtod kanus mahuman ang road rehabilitation. April 5, 2015 niya, nag-divert sa port corridor kay dinha na ang tutok sa trabaho sa concreting. Kay dilapidated na manggod ang iyahang road, aspalto pabitaw na siya niya para kuan na kay mao manggod na agianan sa mga trailer, mga bugat kuan kay Pierre baya na siya dinadapita mo tunggi ilbis na 12 ang kabag-on sa semento gihimong 14 tungod sa mga trailer agianan jud pirmi na mostly padung sa pier na mga kuan na mga van ba mo nang gibaga na lang jud para dili jud siya dali madaot unya na siya paagian kung ma-cure na bitaw mahuman na siya og semento niya na curing period ng mga 14 days after na pwede na siya openan mo advise naman na may advisory ang Sitom kung paagian na. Daghang salamat, Ma'am Marie Niliama sa DPWH Central Visayas.